hantod sa kahangturan. Ikaw ang angayan, O Diyos. Ikaw ang angayan nga among pangaludhan. Ikaw ang Diyos sa kahangturan. Wala na'y lain pang among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, daygon ka, yes Lord, ugawitan ka. O Diyos, nagamanan, simbahon ka, O Diyos, simbahon ka, ubayawon ka, hantod sa kahangturan. Ikaw ang angayan, O Diyos. Yes, Lord. Among pangaludhan. Ikaw ang Diyos sa kahangturan. Wala na'y lain pang among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ang angayan, O Diyos. Ang angayan nga among pagaludhan. Ikaw ang Diyos sa kahangturan. Yes, Lord, hallelujah. O Diyos, ikaw ang angayan, O Diyos. Ikaw ang angayan na among pangaludhan. Yes, God. Diyos sa kahangturan. Wala na'y lain pang among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra. Yes, hallelujah. Yung ikaw ragyod, O Diyos, sa mong pagadaygon. Hallelujah. Tungod ka ikaw lamang ang Diyos nga gamahanan. Ikaw lamang ang Diyos nga kahibulungan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Tagiya sa mong mga kinabuhi. Takos gayud kaw nga among pasalamatan, pasidunggan sa tibok namong kinabuhi. Tungod kay ikaw ang tagiya sa among kinabuhi, O Diyos. Ikaw nagahatag ka namong gininhawa, libre nga hangin nga among giginhawa. Salamat ni anang tanan, O Diyos. Kay bulungan ug buhi gayud ka nga Diyos nga nagaamping sa matag usa ka namo. Salamat, O Diyos, nga ikaw ang among magbalantay sa kanunay ug wala gay makulang sa imong mga katawan. Ana, ikaw kanunay nagatagbo sa tanang mga pagkinahanglan. Hallelujah, Lord. Continue to worship God. Yes, Lord, maluluyon ka ug mahigugmaon ka nga Dios. Wala gay pagkabalo ng imong pakikumahan ka namo, Dios. Hallelujah. Ikaw ang Diyos sa gugma ug maluluyon ka sa matag karon ug unya, matinodanon ka ang ngalan mo, takos daygon ug mahalon. Yes, Lord. Nan nga panahon himayaon, ikaw ang Diyos sa gugma. Yes, God. Maluluyon
matag karunog unya, matinumanon ka ang ngalan mo. Takus day gunog mahalon, sa tanan nga panahon himayaon, ikaw ang Diyos. Yes, hallelujah. Puno ka sa gugmaw, Diyos. Sa tanan nga mga saad mo, matinodanon ka. Ang kinabuhi ko, ihalad kanimo. Simbahon ka, yubuan ka, ikaw ragyot, wala na hilain pa. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos. Come on, worship the Lord. Yes, hallelujah. Yes, God. Yung mga saan mo, matinumanon ka. Ang kinabuhi ko, ihalad kanimo. Simbahon ka, yupuan ka, ikaw ragyod, wala na hilain pa. Ikaw ang Diyos sa gugma, puno ka sa grasya. Sa tanan nga mga saad mo, matinumanon ka. Ang kinabuhi ko, ihalad kanimo. Simbahon ka, yupuan ka, ikaw ragyod, wala na hilain pa. Simbahon ka, yupuan ka, ikaw ragyod, wala na hilain pa. Simbahon ka, yupuan ka, ikaw ragyod, wala na lain pa. Yes, hallelujah. Ikaw lamang ang pagayok mo, ano Diyos, ug wala na lain pa. Hallelujah. Takos ka sa mga pagdaig sa imong mga katawan, o Diyos. Hallelujah. Matinud-anon, matinuman ka sa imong saad, o Diyos. Hallelujah. Ito, o Diyos, hallelujah. Ang gugma mong balaanon. Yes, God, hallelujah. Ang gugma mo baano, putli ug walay pagkabalhin. Daw samsam, daw sama-sam, bulawan, nga dili mo lubad, katahong palandungon. Yes, God. Ang gugmang malungtahon, busag isimba ko ikaw, gihalala sa kanunay, duyog sa kalipay, ning kasing-kasing mo ang huni sa gugma, awiton ko sa makausapang gugma mo. Ato kinisulti sa tong buhay ng Diyos. Yes, God. Ug walay pagka
sa bulawan nga dili mo lubad katahong palandungon ang bugmang malungtaron busagi simba ko ikaw gihalaran sa kanunay duyog sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huli sa gugma awiton ko tawatang halad ko pulong sa pagdaig gihanay o giawit tungod sa gugma mo tawatang halad ko pulong sa pagdaig gihanay o giawit tungod sa gugma mo sa gisimba ko. Yes, hallelujah, Lord. Tuyong sa kalipat, may kasing-kasing ko ang huli sa gumba, awiton ko. Sa gisimba ko ikaw gialaran sa kanunay duyog sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huli sa gumba awiton ko ang huli sa gumba awiton ko ang huli sa gumba awiton ko Yes, hallelujah. Balaan og himpit gayud og putli gayud ang imong paghigog mangiri kanamo o Dios. Hallelujah nga tungod di ana. Ikaw nagpalansang sa krus tungod sa imong paghigog mangiri kanamo. Wala kami laing ikabalos kanimo sa imong gibuhat nimo ngari kanamo o Dios. Ang among pagkamatinud-anon diya sa pag-alaga diya kanimo lamang o Dios. Hallelujah. Salamat sa imong paghigugma ngari kanamo o Dios. Pinaagi sa imong kamatayon Ginoo nakabaton kami ug paglaom. Pinaagi sa imong pagkabanhaw o Dios. Nakabaton kami kasiguruhan sa kinabuhi. Salamat sa kinabuhing walay katapusan ng imong giandam o God sa matag usa kanamo. Salamat Ginoo sa puloy-anan ng imong giandam diya sa kalangitan o Dios. Hallelujah. Ikaw kanunay nagalantaw sa imong mga katawhan. Bisan pa manining oras sa kabuntagon mo Dios. Salamat sa imong pagdawat sa among mga pagdahig, pagpasalamat namo kadiha kanimo. Takos ug takos gayud ka nga modawat nining tanan o Dios. Tungod kay ikaw ang tinubdan sa tanan. Ikaw ang tag-iya sa tanang butang nga niya kanamo. Ilabi na sa among kinabuhi, sa among kusog, sa matag adlaw. Salamat niya ng tanan o Dios. Takos ka sa mga pagdaig, pag-alagad. Salamat sa dakong oportunidad nga niya kami karon buhi, madinaugon, malipayon nga magapangalagad diha kanimo o Dios. Salamat usab Ginoo sa imong pulong nga giandam sa imong alagad. Nga ikaw kanunay nagapahinumdum, nagatudlo ka namo, naga-remind ka namo kanunay pinagi sa imong pulong. Aron kami masangkapan ng imong mga katawhan Ginoo. Nga diha sa imong pagbalik Ginoo, mahimo kaming maandam ang matag-usa kanamo. Salamat o Dios sa imong mga pulong karon ang among mga
pamatian. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanang dungog, himaya, kadungganan, pagdayeg, pagpasalamat. Diha lamang sa gamhanan ug balaan nga pangalan nga mao sa Ginoong Kristo. Ang tanan magaingon og Amen. Hallelujah. Hallelujah. Makalingkod na ang tanan. Okay, may buntag sa tanan. Buntag ba ba? Buntag ba? Amen. Hallelujah. May ibang Diyos, may igsoon. Amen. Sa tanang panahon. Amen. Hallelujah. Tungod sa iyong pagkamayo, mga igsoon. Nagyata ka rin nakabuntagon. Amen. Nakapadayon sa itong pag-alagad. Bisan o binakog ano bang ang ulan gabi usogag yung hangin yung gabi. Kulbaan na kaya yung mga silingan, yung mga sin, kaya nangalukot na. Kusog-kusog dito nga side ba? Una nga, ginagog sa ulan ba ni pagkabuntag. Ngayon, salamat sa Ginoo nga maayong panahon, ngayon giyatag, ngayon ka na ito, magson, amen? Dakong paborog, panalangin dia sa tambong nga Diyos, nga giyatagan tag maayong panahon, amen? Ibig kaya wala na trapal. Wala na trapal no magsoon. Salamat sa Ginoo nga mayong panahon ngayon gihatag ni kanato magsoon. Hallelujah. So sa dili pa ta mo adto sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, mag-ampo na kita. Hallelujah. Yes, so Jesus. Hallelujah. Langit nun og damhanan nga Dios, Lord, salamat kay Ginoo sa pribilehiyo nga imong gihatag sa matag usa ka kinabuhi. Nga niya kami o Dios magapaminaw na usab diya sa imong buluanong mga pulong o Dios. Magapahinumdum na usab nga ni kanamo imong pulong Ginoo. Salamat Lord sa kagawasan nga imong gihatag nga ni kanamo o Dios nga niya kami nakaanhi kayod Ginoong Dios. Lord, salamat kayo Ginoo nga kini nga oras Lord nga mong gihatag na kanimo Dios dili kini nga mulabay kawang sa matag usa ka kinabuhi Ginoo. Hallelujah. Salamat Lord sa matag usa Ginoo nga kasing-kasing una Ginoo nga mainamdamon Ginoong Dios sa pagdawat, pagpaminaw diya sa imong mga pulong Ginoong Dios. Hallelujah. Salamat Lord ning orasa Ginoong Dios samtang kami paminaw sa imong mga mensahe karon Ginoo. Salamat nga ikaw magapahinumdum na usab nga ni kanamo Ginoo. Salamat Lord bisan pa man nga ni kanako wala ko'y mahimo kung mula ikaw nga magatabang nga ni kanako Lord nasayod ka Ginoong Dios sa akong kapasidad Ginoong Dios sa akong kaalam kahibalo Ginoo. Nga Lord akong ginahangyo Lord diha kanimo Dios nga ikaw gayud Ginoo magatabang nga ni kanako Lord nga mahimo kong instrumento Dios nga mosulti sa imong pulong Ginoong Dios. Lord, salamat kay Ginoo sa pribilehiyo nga magihatag gini kanako Ginoong Dios. Hallelujah. Salamat sa imong pabor nga ni kanamo Ginoong. Dalaygon ka Dios among ginisalig ing tanan Ginoo diha kanimo Dios. Bisan pa man Lord ang buhat sa kaaway Ginoo. Ikaw Dios magagapos niya na Ginoong Dios. Hallelujah. In Jesus name. Hallelujah. Wala sa ilong na nini nga oras sa Ginoo. Hallelujah. Kundi ikaw Dios magmadinaogon Ginoo hangtod sa mong pagtapos din nga bulaton Ginoo. Dalaygon ka Dios sa walay katapusan amo kini natugyan gisalig diha kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. So may buntag, may igsoon.
Hallelujah. So, ako na po dang na ni pastor aron sa pag share sa pulong maigsoon na bisan og hamubo lang kini pana doon na kini ka tuyuan og kanang pagtulunan nga ni kanato maigsoon ngaron nga kita makaandam maigsoon, no, nga sa iyang pagbalik mga igsoon kita makita niya nga mainandamon, no. Hallelujah mo kinang gusto sa Ginoo nga kita mainandamon diha sa iyang pagbalik maigsoon. Amen. Hallelujah. So ang pulong sa Dios maigsoon makita diha sa unang Tesalonica 4 5 maigsoon 5 uno hangtod sa 11 lang kini maigsoon. Amubo lang kini maigsoon. Mga pagpahinumdum nga ni kanato maigsoon. Hallelujah. Ngon pa diri sa yang tema maigsoon, simple lang niya akong mga akong pag-share maigsoon. Hallelujah. Pana naside ko ng Dios lunay akong tuyo nga ni kanato maigsoon. Pagpahinumdum nga ni kanato maigsoon. Amen. Ngon pa dinhi, pangandam kamo sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Kinahanglan gid nga mangandam ta. Amen. Bisa ka nang mulakaw ta. Kinahanglan gid nga mangandam gid ta maigsoon. Amen. Nga mo niya dalon, no? Natay inisyatiba nga basig magkinam sa dito ang nakita na makapangandam ta ba maigsoon. Amen. Hallelujah. Muna no maigsoon sa ato pong pag-alaga sa tuboy nga Dios maigsoon kinahanglan nga may nandamon ta. Amen. Tungod kay ini nga panahon na maigsoon nasayta nga ang pag-ipit no sa panggobyerno maigsoon. Hallelujah. Muna nga makita na itong mga timalahan gani maigsoon, no? Nahapit na gid sa mobalik muna nga mangandam da ita. Amen. Hallelujah, magtukaw ta. Hallelujah sa kanunay. Muna nga pangandam kamo sa pagbalik sa Ginoo. Hapit na yung pagbalik muna mangandam ta. Diri sa uno maigsoon, mga igsoon dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo kung kanus-a mahitabo kining mga butanga. Amen. Dili na ta kinahanglan nga sulatan pa, no? Sa dos kamo mismo nasayod kaayo, no? Nasayod ta. Yan ang dili naman kinahanglan nga sulatan pa. Nga nakasulat naman eh. So, kaya kita mga Kristohanon, nasayod ta, maigsoon. Amen? Kanus ang mabalik atong buhay nga Dios, no? Kanus ang mahitabo ning panahon na sa iyong pagbalik, maigsoon, no? Kamu mismo, ingon rin nasayod kaayo. Kung sa nga pamaagi dahil maigsoon, ang pagbalik sa tumboy nga Dios, no? Ato ni mabasa diri maigsoon, no? Nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Amen. Amen. So kawatan dili gyud mananghid. Amen. Hallelujah. Dili mananghid ang kawatan nga mangawat ko diha. Amen. Brad, mangawat ko diha unyang gabi ha. Ayaw ba ko bantayin? Amen? Dili ginasa mo kanang moingon, dili mananghid kung muana siya karon. Amen? Hallelujah. Mupod na magigsoon. Ang pagbalik sa tumboy nga Dios. Mugani nga pangandam kamo sa pagbalik sa Ginoo. Amen? Amen. Tungod kay ang pagbalik sa Ginoo, hallelujah, daw sama sa kawatan magsoon, no? Nga dili mananghid. Mo gani nga magtukaw ta sa kanunay magsoon. Mo gani nga niya ta karon magsoon tungod kay gusto ta nga sa tong pag-ani karon nagtukaw ta magsoon, no?
tungod kay naminaw ta sa pulong sa Ginoo. Minahita dinhi aron nga maminaw, aron magkat-on sa pulong sa Ginoo. Dili kayo magpalingog-lingog ta, amen? Amen? Sa atong panahon nga ni Anita karon naglingkod. Nga wala lang dahil gihapon. Amen? Gusto sa Ginoo nga kanang ato ang hinumduman sa kanunay muna nga magtukaw ta. Hallelujah. Kinahanglan nga mainandamon ta megson. Hallelujah. No? Kamo mismo nasayod kaayo nga pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig-ingon sa mga tao malinawon ang tanan og luwas sa kakuyaw. No? Nasayod gyud nga ang kagabion ting pahulay gyud na. Amen? Sa mga tao ting katulog. Amen? Muna nga lang hunahuna nga luwas kita. Luwas ta sa kakuyaw ingon pa dinhi migson. Wag di ka mapalaka ba? Tinod man na migson, ne? Nga matulog ka murag wala jud kay ginahunang lain. Di mo katulog kung nabu kay hunahunaon. Amen? Matulog ko karon ya. Umunguna-huna. Nada dito unsa magkuan ugma, unsa kung buhaton ugma. Unsa nakatusiya, anak. Amen? Hallelujah. Muna nga dili ka katulog kung magsingka guna-huna sa yaha o unsa ba. Maguna-huna sa mga problema. Amen? Di ka katulog. Na insomnia na lang. No? Hallelujah. Muna nga ang kagabion panahon jud sa pagkatulog magison. Wala jud kay laing una-unaon ba nga tulog lang jud relax. Amen? No? Ingon diri nga luwas sa kakuyaw. Amen. Pero magison. No? Ang pagbalik sa Ginoo magison, wa ta masayod, no? Kung kanus amo abot, no? Bisan nag-ingon siya diri nga sayod kamo mismo na sayod apan wala ta masayod magison. Amen? Sa tinuod nga kanus siya mobalik apan ang pulong sa Ginoo magison nagapainumdum ngani kanato magison nga aron nga kita makapangandam, no? Magtukaw. Hallelujah. Magbantay sa tanang buhat sa kaaway magison nga buot mo discourage sa imuha. Amen? Mga problema, mga pagsulay kawala doon, balatian magison nga nganong wala mo kumaayo. No? Nganong naa magyapon ning sakita ni. Naa magyapon ning problemahan ni. Muna magison nga ang pulong sa Dios nagapahinumdum kanunay nga ni kinato magison nga aron nga malig-on ta taliwala sa mga problema pagsulay nga moabot atong maatubang. Amen? Hallelujah. Ang pulong sa Dios nagapahinumdum nga ni kinato magison. Hallelujah. No? Ingon diri sa kalit moabot kanila ang kalaglagan, no? Malinawon kay lang paminaw, no? Lipay diri, no? Lipay dito, lag-laag. Haruhay lang kayo ba? Haruhay lang kay paminaw. Apan sa kalit day magson, muabot kanila ang kalaglagan, no? Sa makakalit sa sakit nga bation sa babae nga nagbati. Amen? Yan, gisimbay niya may namigson, no? Kamu mga mga inahan, no? Mga inahan karon magson, no? Bot pasabot magson. Nini nga pulong sa makakalit sa sakit
sa sakit nga bation sa babae nga nagbati. Unya dili sila makalikay niini. Dili makalikay maigsoon. Amen. Dili gyud makalikay maigsoon. No? Kung magbati. No? Sakit jud daw kayo. Kamura gyud nakabati ana kay kami wa man. Amen. Hallelujah. Mana nga maigsoon. No? Nga na ang maigsoon ang kalaglagan sa usa ka tawo nga wala na mga lagad sa tubuhing nga Dios. Amen. Hallelujah. Dili kalikay sa panahon nga mobalik ang atong buhing nga Dios. No? Hukman gayud maigsoon. Moadto gid sa kalaglagan maigsoon. Amen. Nga salamat sa Ginoo nga niata. Kinagtukaw ta. Nangandan ta sa iyong pagbalik maigsoon. Kanunay ta nagatuon, nagapaminaw sa iyong pulong tungkay gusto ta nga kanabang sa iyong pagbalik may namdamon ta maigsoon. Amen. Andam na ba kita? Amen. Hallelujah. Gusto sa Ginoo nga mo ka na imong tubag. Amen. Nga may namdamon ka sa pagbalik sa tamboy nga Dios. Dalago ng Dios sa imong pulong. Hallelujah. No? Dili gyud ay makalikay. Ingon pa dinhi. Muna kay dili man gyud ta makalikay. Kinahanglan nga mga lagad tag matinag-anon diha sa atong buhi nga Dios magison. Amen. Dili gyud ay kalikay. Sa kunsaon ba nimo bisan pag unsa ka kadato Ginoo kining tanan akong kabtangan kung ano ning hihatag sa imong tanan. Basta luwasa lang ko. Pero may masayod may gison, no? Nga ang Dios tag-iya sa tanang butang sa iyong kinabuhi. Amen? Wala tay ato muna nga atong buhaton may gison. Naon yung panahon na marag timaylahan na gid may gison, no? Kinahanglan na hello. Dili na gid mag kanabang magpalangay-langay. Amen. Dili magkumpiyansa. Amen. Kay kumpiyansa diha gyud ang disgrasya. Amen. Hallelujah. Sa matong aking Domingo, kumpiyansa. No? Happy jud ko madisgrasya. Kusog kay akong dagan. Kaya hindi overtake pa. Pagkahuman. Kaya lagi nagdali, no? Nagdali kay nabay mga sunduon nun. Pero salamat sa Ginoo nga ang protection gani sa Ginoo, grabe. No? First time po doon ako to nga kanabang na nigawas gyud ang interior sa motor sa atubangan gyud. Pero kusog gyud akong dagan pero salamat sa Ginoo murag wala po ko maratol, wala po ko nagkumot sa brake. Ano nga? Salamat sa Ginoo sa iyong protection gyud. Ingon pa sa kay John Ray. Wala gyud maayong driver nang basta maplata ng atubangan. Migso nigawas gyud. Tarang among motor, among motor nagangkon ba no? Muta akong driver ng motor, migso. Salamat sa Ginoo kay bago na pugligid. Wala na mong isa ng kumpiyansa. Diha. Mabot yun ang kalaglagan Migson. Amen? Sa itong kinabuhi, Migson, kinahanglan nga dili ta mo kumpiyansa. Hallelujah. Amen? Kay ang pabalik sa Ginoo sama sa kawatan Migson. Gusto sa Ginoo nga kita mapahinumduman sa kanunay. Gusto sa Ginoo nga malandong kanunay sa mga pulong. Amen?
aron dili mabot ka nato ang kalaglagan migson. Amen. Hallelujah. Apan sa kwarto, apan kamo mga igsuon, wala magpuyo diha sa kangit-ngit. Busa dili kamo makalitan sa maong adlaw nga maabot sama sa usa ka kawatan. Amen. Tungod kay nganuman nasayod ta sa pulong sa Ginoo. No? Nagtukaw ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Nagtuon. Amen. Muna nga dili ta makalitan sa iyong pagbalik ng Igsoon. Tungod kay andam naman ta. No? Bisan karon, andam na ba ta? Amen? Amen. Hallelujah. Kung doon na pa man kay mga kwanda sa Ginoo, kinahanglan nga ato na nang i-arrange. Amen. Hallelujah. No? Tungod kay pulong sa Ginoo. Ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan mo nang dili lang kita magkumpiyansa. Hallelujah. Ngunit no, apan kamo mga igsuon wala magpuyo diha sa kangit-ngit. Busa dili kamo makalitan sa maong adlaw. No? Amen. Hallelujah. Salamat nga niya ta karon ni mga orasa aron nga mapahinumduman na usab ta sa pulong sa Ginoo. No? Napawadto na pa kay pagduha-duha. Kuha ana ka na magson. Amen. Kinahanglan nga atong hugton, atong padako ng atong pagtuo diha sa tubig nga Dios, no? Ayaw pagduha-duha. Amen. Dili na kita ning panahon na dili na kinahanglan nga pagduha-duha magson. Amen. Hallelujah. Muna nga ani ata karon tungod kay gusto ta nga kanabang makaandam na. Amen. Hallelujah. Wala ta mi anhi diri aron nga pa char lang. Amen. Kung napa-char ka, ikaw rin manubag sa Ginoo. Amen. Amen. Pero salamat sa Ginoo nga sa to ang tanan karon. Nga atong kasing-kasing dinagay gugma, matinud-anon nga bianhi. Tungod kay gusto na to nga kana bang maandam ta, no? Sa pagbalik sa Ginoo. Apan kamo mga igsuon wala magpuyo diya sa kangit-ngit, busa dili kamo makalitan sa maong adlaw nga moabot sa masaw sa kakawatan. Kamong tanan iya sa kahayat o iya sa adlaw. No? Akong nasabtan ni Maigsoon, basta gani adlaw, ting trabaho gina Maigsoon. Amen? Ting tukaw. Hallelujah. Sa panahon sa kagabion, ting tulog. Amen? Muna nga, dili ta magpatulog-tulog sa kamatuoran Maigsoon. Amen? Kinahanglan nga, ngon pa din kay anaaman kita, no? Sa kahayag o iya sa adlaw. Muna nga ang adlaw ting trabaho sa kung kay giistorya dinina. Muna nga buot pasabot mga igsoon nga magtukaw ta, magtuon, no? Mubuhat sa buluhaton sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Dili man mali nga matulog kita, no? Kinahanglan pod nga natay pagpahulay sa tong lawas. Amen. Kay
Unya na literal lubuga atong pagsabot po Igsoon. Amen. Espirituhanon man ni nga butang Igsoon mo na nga mga sambingay gani Igsoon aron nga atong masabtan. Hallelujah. Kung sa buot pasabot sa Ginoo. Amen. Una nga iya man ta sa kahayag o sa adlaw. Muna nga ang kamatuoran dili nato kalimtan Igsoon. Kanunay ta nga magatuon. Hallelujah. Niya ta karon aron magtuon. Amen. Sa pulong sa Ginoo. Mamalandong sa iyong mga pulong kung unsa gid siya ka kamahigugog maon gani Igsoon. Unsa kadako iyang gugma nga ni kanato Igsoon. Mo nga gani ang iyang pulong doon na siya gipanggamit ng mga katawhan. No? Nga nagasulat diini. Tungod sa iyang dakong gugma nga ni kanato Igsoon. Amen? Karon nga dili ta mahimong mahisala gani Igsoon sa kamutuoran. Hallelujah. Muna nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo. Magtuon ta kay naa dinhi Igsoon ang kamatuoran, no? Karon nga makaandam ta sa iyang pagbalik Igsoon. Amen? Sunod ta. Hallelujah. Dili kita iya sa gabi o iya sa kangit-ngit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, no? Kundili magtukaw ug magmaligdong kita, no? Amen. Magtukaw ug magmaligdong. Sa kani magmaligdong, no? Kana bang mura kanang di ko ka Bisaya man ta. Kana bang but pasabot siguro ang mga Igsoon kana bang kinanglan niya ngatong pag di ta mag kana bang di ka na magyaga-yaga ganin murag nga na siguro dili na to binuangan, dili na ta magbinuang sa tong pag-alagad, no? Kinanglan tungod kay gihatagan ta sa pulong sa Ginoo, gihatagan ta kaalam sa Ginoo, no? Muna nga dili na nato dili na ta mag kana bang raw bata gyapon no? Nga kana bang mahimutang mag-mature na sa pulong sa Ginoo sa pag-ila diha sa tumboy nga Dios Igsoon. Amen. Magbayligdong kita, no? Kasagaran ang mga tao matulog sa gabi. Og sa gabi usab sila mga hubog, no? Napil ba rin mga hubog dai? Amen. Tungod kay ang adlaw man god Igsoon ting trabaho. Amen. Ang gabi ting relax, no? Di man ang mali nga muinom ka kay kinahanglan alcohol ang lawas, no? Pero dili gyud kanang mahubog. Amen. Hallelujah. Kaya sila ganit kaniadto, miinom din sila bino, no? Pero kanabang para pakuan po sa itong dugo ba, no? Muna mga Igsoon, dili dahil ang panahon sa kagabion, ting relax yun dahil ng Igsoon, yeah? Hallelujah. Apan kita iyaman sa adlaw, angay kita magmaugdang, kinahanglan nga ang pagtuo ug paghigugma himuon natong sama sa taming sa dughan. Amen? Hallelujah. Ingon diri ang atong ang pagtuo ug paghigugma himuon natong sama sa taming sa dughan. Amen? No? Sa bisan unsang mga pagtira sa kaaway Igsoon, no? Atong pagbati, no?
iyang tirahon. No? Nga mahibus ta. No? Hallelujah. Una nga, itong paghigugma, pagtuo. No? Ingon pa din Hallelujah. Kinahanglan ang pagtuo o paghigugma himuo natong sama sa taming sa atong dughan. No? Sa mga pagsulay, mga problema sa atong kinabuhi. Dunay taming maigsoon. Namawang pulong sa Dios maigsoon. Amen. Nga magapahinumdum nga rin nato maigsoon nga. Aron nga dili ta mabugatan, no? Masakitan, maigsoon, natural na yung mga sakit, masakitan ka. Apan ang tulong sa Ginoo anaa maigsoon, no? Nagapahinumdum kanunay nga rin nato. Nga galig-on nga rin nato maigsoon. Kaliwala niya ng mga pagsulay nga gibuhat sa kaaway nga kanimo. Nga rin nato maigsoon. Nagkalilain tayo mga pagsulay. Amen? Ikaw, lahi mong pagsulay. Siya, lahi po. Ako, lahi po. Amen? Pero mag-igsoon, ani ata mag-igsoon. Hindi mga orasa. Tungod kay wala nagpadala. Wala ta nagpapildi sa mga pagsulay mag-igsoon. Nabuti ipana. Amen? Sa kaaway, sa matagkasing-kasing nato. Ingon man diri nga taming sa inyong dughan. Put pasabot kaniadto sila magig-away magsuon. No, dapat sila shell, no? Nya ilang dughan lagi na sila nagikuha na. No? Ilang armor. Amen? Muna nga dili gyud makalapos kung sa may ipana sa kaaway magsuon. Amen? Muna nga ang pulong sa Dios migsoon bong taming nga mupildi sa buhat sa kaaway nga rin nato migsoon. Dili ta mapildi tungod kay ang pulong sa Dios ani sa tong kasing-kasing. Amen? Nga nagapahinumdum kanunay, nagalig-on kanunay nga rin nato. Aron nga sa nagalinlaing mga pagsulay nga miabot nga ni kinato makabarog gyud ta, no? Nga malig-on diha sa atubang sa tubang nga Dios, no? Gusto sa Ginoo nga kita may nandamon, amen? Ingon pa dinhi pag-andam kamo sa pagbalik sa Ginoo, amen? Muna nga ang buhat sa kaaway kanunay gayon naga pamuhat nga ni kanato maigsoon. Amen? Buot niya nga, ano bang pildihon ka? Apan, grasya sa Ginoo. Amen? Ngini ka nato. Tungod sa hindi kong gugma magsoon. Kanunay ta niya gipahinamduman sa iyang mga pulong. Amen? Hallelujah. Muna nga dili yun nato kawangon, no? Ang mga pulong sa Ginoo. Tungod kay mo kini ang makapalig-on sa itong espirituhanon na kinabuhi migsoon. Hallelujah. Huwag ang atong paglaom sa kaluwasan sama sa helmet. No? Amen? Mag-drive ka. Karong panahon na. Kinahanglan yun, lagi kay helmet. Hindi ka mag-helmet. Dakpan ka. O gusto po na ka magsuot. Parang nga kung matumba ka, dili makuha ni mong ulo. Amen? Kung kay ang ulo, sensitive kayo ni magsuot. Amen? Parok lang gani niya. Wala na. Amen? Mutuliling. Amen? Muna nga magsuot ang tinganan. No? Ang ulo.
But pasabot nini magson. Nadiri atong utok magson. Amen. Nadiri ang kaalam magson. Amen. Hallelujah. Muna nga muna tayo kaalam magson. Dili po na mo pangsyon magson kung atong ulo. Atong utok. Nawang na magsono na uban mga bright yung kayo magsono, amen? Bright kayo, no? Mga scientist, bright kayo sila, no? Pero yan ako si Brad GC no? Yasa sa Ginoo, no? Sa tuwa, hallelujah, tungod kay kini iyahan ni Migson. Ano? Siya yung nagasimbula na sila. Si Kajiri iyahan kanabang partner, panday niya. No, Migson, ang kaalam sa Ginoo, yatag sa Ginoo nga na kaniya. No? Nakalanlayan atong mga gasa, Migson, amen? Hallelujah. Ako nakoy abilidad pod niya wala sa iya ha. Ako nabugoy abilidad nga wala sa iya, no? Sa ato ang tanan magson nakalanlain magson, amen. Muna nga grabe ka gamahanan atong buhing Dios magson. Unique kayo, no? Yung iyang himo nga ni kanato magson. Muna nga ang kaalam gihatag sa Ginoo nga ni kanato, no? Tungod kay aniyata migsoon nakabalo kung unsa ang kamatuoran migsoon, no? Muna nga hukta nato migsoon sa atong pangunahuna migsoon sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios nga iyahang gipaabot nga ni kanato migsoon, no? Dili na ito kalimtan, no? Migson. Nung pa sa akong kaingon ganina, di ito magtulog-tulog. No? Hallelujah. Sig nasayod na ka. Nasayod ka sa kamatuoran. Muna nga. Palimuli mo bilang yapon. Amen. Gusto sa Ginoo nga atong kaalam. Atong ipasukad sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Anong kaalam atong himuon kini nga aron mahimaya ang atong buhi nga Dios nga sa atong matag usa ka kinabuhi. Hallelujah. Tungod kay ang kaalam kahibalo gikan sa Ginoo magsuon wala tay ato. Amen? Kung sa may nasa to ang magsuon ato nang himuon para sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Amen? Hallelujah. Atong mga talento. Amen? Hallelujah. Muna atong himuon na magsuon para sa kahimayaan sa atong mga Diyos. Mahimuot siya sa atong kinabuhi. Amen? Hallelujah. Atog yung helmet kanunay magsuon, no? Ang kamatuoran nga atong nadawat, no? Naangkon niya sa tubong ng Diyos magsuon nga isambingay din ang helmet magsuon, no? Ang pulong sa Dios magsuon sama sa helmet nga mo proteksyon sa atong pangunahuna. Amen. Nga kini mao gayon magagiya nga ni kanato sa pagkinabuhi nga matinud-anon diha sa atong buhi nga Dios magsuon, no? Hallelujah. Ang pulong sa Dios kanunay nagapanudlo nga ni kinato magsuon. Hapit na ta magsuon, hapit na ta. Amen, hallelujah. So, padayon ta. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan. Amen. Kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Hallelujah. Ang Diyos manigsoon.
Wala man pili kanato aron kita iyang silutan. Kundili aron pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. No? Maluwas kita, maigsoon. Amen? Pinaagi ka Ginoong Hesukristo. Amen? Gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya. Amen? Grabe kadako sa gugma Amen. sa atong buhi ng Dios. Ngani kanato maigsoon. Grabe kadako maigsoon. Hallelujah. Ang iyang grasya kaluoy. Ngani kanato maigsoon. Amen? Gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya. Amen. Oh? Walay rason manigsoon nga musibog. Amen? Musibog kita sa pag-alagad sa Ginoo. Amen? Walay rason nga magduha-duha ta nga na kaniya. No? Ang iyang kinabuhi iyang gihatag magsoon. Hallelujah. Amen? John 3:16 magsoon nasayta ni anak. Amen nga. Tungod lagi sa iyang gugma. Amen? Ngani ka na ito, Migsoon. Miyan niya siya tungod sa iyang gugma, Migsoon. Hallelujah. Usa walay rason nga di na ito higugmaon. Ang Diyos, Migsoon. Amen? Hallelujah. Kung nahigugma magaling ka karon, hallelujah. Kinsa may nahigugma din ha. Amen. Mana mga igsoon. Ang namangan mga liwat mga igsoon. No? Silang gugma. Check. Sa tungod silang gugma mga igsoon. Doon na sila mga liwat. Amen? Amen? Muna nga grabe. Ang gugma sa Ginoo mga igsoon. Halapad pa sa kalangitan. Amen? Dili nimo masukat kung sa kadako magsoon sa ingugma. Pero ang gugma sa tao magsoon dili maglubad. Amen? Amen. Sa mulubad magsoon. Amen? Amen? Hallelujah. Muna nga grabe gyud magsoon. Iyang kinabuhi, iyang gihalad magsoon. Iyang gihatag aron kita mabuhi. Amen? Nga sa diha nga kita mituo, midawat nga na kaniya magsuon. Makabaton kita sa kinabuhi nga walay katapusan magsuon. Amen? Manong salamat sa Ginoo nga ani ata karon magsuon tungod kay nasabta nato kung unsa ang tuyo sa Dios nganong iya kitang gipakamatyan magsuon. Amen? O kini atong gihimo magigso tungod kay nahigugma ta sa atong buhi nga Dios. Amen? Nahigugma ba ta kaniya magigso? Amen. Amen. Hallelujah. Wala ta karon dili nato na mahimo magigso. No? Usik-usik ra tag panahon, no? Kung wala tay gugma magigso, no? Sayang atong hago. Useless kaya itong panahon, atong oras. Kung wala dito na higugma da sa atong buhay nga Dios. Amen? Hallelujah. Muna nga salamat sa Ginoo. Ang iyang pulong kanunay nagapahinumdum nga kinato. No? Pangandam kamo sa pagbalik sa Ginoo. No? Tungod ini magsuon. Ingon din tungod dinhi, no? Pag dinasagyay o pag tinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. Amen. Muna na last verse magsoon, no? Tungod dinhi. Amen. Pag dinasigay o pag tinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. Amen. Hallelujah. Nasayod ang Ginoo nga kita
Doon na pang tinabangay magsoon. Amen? Hallelujah. Dili naman diri magsoon. Kini dili ni mahimo kung wala tay gugma. Amen? Hallelujah. No? Tungkol sa itong pagtinabangay, mga ginagmay-gagmay lang mga kwarta, ginagmay. Pero makita sa Ginoo nga kanang atong kasing-kasing gani andab. No? Namutabang na sa bulaton, magsoon. Kaya itong niagi, dagang kita gisumikir. Pero diri magsoon, giisa na magsoon. Amen? Hallelujah. Muna nga, ay ampli diha, magsoon. No? Ay Bluetooth. Grabe kayo ang Diyos magsoon. Amen? Grabe siya kamahigugmaon. Wala kita nagilisod-lisod magsoon. Amen? Miagi mo tagalisod upan. Miagi po kanang kuan ba? Di na ta maglisod, daghan nga karga. Amen? Muna nga, grabe gyud ang Diyos magsoon. Ang tabang nga ni kanato magsoon. Muna nga, magdinisigay kita ra gyud magigsoon. Magadasig sa itong matag usa ka igsoon nga kanabang doon ang problema, no? Mga pagsulay nga naa sa kinabuhi kita usab mga igsoon. Ang mudasig igsoon. Amen? Tungod kay kinsa gani katong lig-on, siya po ang mudasig igsoon. Amen? Amen. Kadili tanang panahon nga lig-on ka. Amen? Hallelujah. Nagi panahon nga maluya ka. Igsoon. Amen. Muna nga kitang tanan. Gusto sa Ginoo magdinisige kita magsuon. Nining panahon na sa kawalan-on man magsuon. Mga pagsulay balatian. Sa atong sitwasyon karon magsuon. Amen. Nga murag yo lisod-lisod na. No? Muna nga gusto lang sa Ginoo magsoon nga kita. Tinabangay lang kita magsoon. Amen? Hallelujah. Nga sa din sa iyong pagbalik nga kitang tanan. Ani Amen? Nga muatubang sa itong buhay nga Diyos magsoon. Mag-uban kita ninyong tanan. Amen? Hallelujah. Andam ka mo sa pagbalik sa Ginoo. Muna nga kita gusto sa Ginoo nga magtukaw sa kanunay. Amen? Diya sa mga pulong o mga igsoon ginanglan nga atong ginamduman kanunay. Hallelujah. Ang pulong sa Dios may igsoon nga ka magbuntagon pa ba? Nini mga orasa may igsoon nagadasig nga kinato may igsoon. Hallelujah. Dalagon ang Dios atong pasalamatan atong nga Dios sa mga pulong. Hallelujah. Yes, so Jesus. Salamat Ginoong Dios. Mga oras sa Dios, may bugyata gid ka namo Ginoo. Salamat Lord sa imong mga mensahe. Nga nagapahinumdum nga ni kanamo Ginoo. Nga mangandam kami, magtukaw kami o Dios. Tungod kay ikaw mabalik na o Diyos, so wala ka nang masayit kung kanusta. Muna kanunay ang pulong nagapainundom na magbantay kami sa among mga pagkabuhaton ng so. Muna nga Ginoong Diyos, salamat Lord na ikaw kanunay nagapainundom sa mga pulong na di ka namo aron kami makaandam sa mong pagbalik o Diyos. Salamat Lord sa imong gugma nga nikanamo o Diyos tungod kay dili mo gusto o Diyos nga kami malaglag o Diyos. Gusto niyo mo Ginoong Diyos nga kami makiguban na kanimo o Diyos. Salamat Lord tungod ang tanan imong gihimo alang kanamo o Diyos.
Manang Lord, salamat Ginoo kami. Mubuhat o Dios. Mutuman o Dios sa imong mga pulong Ginoo. Hallelujah. Salamat Lord. Dili na kini panahon sa pagduha-duha, dili na kini panahon sa pagkumpiyansa sa among pag-alagad. Kundi o Dios, buot nimo Ginoo nga kami madinurtuton sa mong pag-alagad nga na kanimo ning panahon na o Dios. Salamat Ginoo ang imong pulong o Dios nga dili kini mula pa kawang sa matag sa kasing-kasing Ginoo. Magapahinumdog kani kanunay nga ni kanamo o Dios. Aron kami o Dios malig-on ug makaandam kami sa imong pagpalit Ginoo Dios. Sa din Lord, buhi man kami upatay o Dios sa imong pagbalik. Makapalagay kami o Dios nimo ng among kinabuhi nagmatidud-anon nga na kanimo. Salamat Lord, dalagin ka o Dios sa walay katapusan. Dingog himaya, pagpasalamat kanimo lamang namo igabali sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Itong palakpakan itong mga Diyos. Hallelujah. So akong dihatag sa sunod nga bahin. Hallelujah. Ang buntag sa tanan, Amen. akong bahin mo ang pagkwasa text ng piring. Tagantahan ito ang kuan, mahatag sa kalipay. Hatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios. Pa yung kasing-kasing. Hallelujah. Kinong ito sa labing gamanan, salamat Ginoo ni kabuntagon Ginoong Dios yung hatag kanamo. Isa pa man Lord sa mga kanakan nga na karong Ginoong Dios yung lapita. Salamat Lord, bisan pa man ining text ng offering Ginoo. Ikaw Diyos mag-bless ani Ginoong Diyos bisan pa masimong makaanakan nga nagahatag Lord. Ikaw Diyos panalangin kanila siksik digdig mo apo na panalangin Ginoong Diyos gikan kanimo. Bisan pa man ang text of offering Ginoo nga magamit kini alang sa imong kahimayaan Ginoong Diyos. Kini ta pasalamatan sa Jesus. Amen. Hello, check. So, announcement man son, padayong gihapon ng prayer meeting diri ang Dapita 7 p.m. at Saturday. Amen. So, minsan ay bakantehan na o dapat bakantehan din na kay paraw na sa Ginoo. Amen. O usab sa atong country panimbahon alas 10 ngadto sa 10 to 12 p.m. 10 a.m. to 12 p.m. So, walang na, padayon ta sa pagpangalagad, di ta mo andang sa pagampo, sa pagpangayo sa atong buhay nga Diyos. Dalagan ng solid katapusan. Praise God. Salamat sa kalampusan sa atong panibahon ining kautuhon atong pasalamatan atong buhi nga Dios sa kung gihangatanan sa pagkalito. Praise. Imo ang himaya o Dios. Hallelujah. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimbang ngalan mo o daygon ko. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba ngalan mo daygon ko.
kang Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo, kamanan ka, milagroso kang Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Once again, di mo ang himaya. Huwag himaya, ug kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, imo ang himaya, ug kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko, kamanan ka, milagroso kang Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamhanan ka nga Diyos. Yes, Lord. Nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo, Diyos, walay sama kanimo. Yes, Lord, wala gyud sama kanimo, O Dios. Gamhanan og milagroso ka nga Dios. Kabiling sa pagbarog, nabing gamahanan ng mga Diyos, dalikon ka Lord, sila katapusan. Salamat Lord sa kaagtuhon nga inyong gihatag nga. Among panimbahon Lord is na humanragod sa pinagi Amen. Oh Lord, thank you God nga ang distraction is wala gid na sa amo karon God. Salamat Lord nga ikaw gid kanunay among presensya nga naagid kanunay God. Salamat Lord sa mga katawhan nga ni adiri Lord nga ikaw gid magapanalangin og continue ka jud mag-bless sa mga tagsa-tagsa nga pamilya God. Salamat Lord nga katong mga imuhang pulong is dili jud tumulabang kawang lamang kundi mo tisok to sa mga kasing-kasing og amo ang ikinabuhi to Lord. Amo atong ibuta sa mga nahuna Lord nga kami always jud mi magtukaw kay hadol na imong pagbalik God. Salamat Lord sa imong paghigugma kanamo. Salamat sa imong dako og nga paghigugma Lord. Salamat Lord nga ikaw kanunay maghahatag sa mayong panglawas. Bisan man Lord sa mga pagpanguli God nga magbulag-bulag man mi sa physical apan Lord hiusaha kami sa imong spiritual. Salamat ang balik ang dong himaya dahil ang kanimo. Amen. Of the Lord, yes, I love you with the love of the Lord, and I can see in you the glory of my Lord. Love you with the love